Dagang Sugboano na nagantos karon sa hubak o asthma usa ka chronic respiratory condition nga nagpasamot sa kalisod sa paghinhawa. Sumala sa mga eksperto, dagang hinungdan nganong gihubak ang usa ka tawo gumikan sa allergy o polusyon. Usa sa pinakakumong hinungdan mao ang exposure sa allergens sama sa abog ug balhibo sa hayop. Respiratory infection, ang mga infeksyon sa baga labi na sa bata pa sama sa sipon o trangkaso makapahimo sa hubak nga mosamot. Ang repeated infection makapahinay sa immune system ug makapadali sa paghubak. Genetics ug family history, kung adunay kasaysayan sa pamilya nga adunay hubak, allergic rhinitis o eczema, mas dako ang posibilidad nga usa ka tawo mamana kini ug susceptible sa hubak. Physical activity ug weather changes, ang sobra ka bugnaw o init ka panahon, kusog nga hangin ug strenuous physical activity mahimong mo trigger sa asthma attacks. Gumikan usab sa lifestyle factors, ang pagpanigarilyo, exposure sa second-hand smoke ug dili hapsay nga nutrisyon makapasamot sa kahimtang sa baga ug makapagrabe sa hubak. Sumala sa mga doktor, ang regular nga check-up, paglikay sa allergens o gusto nga tambal makapamino sa risko ug sintomas sa hubak. Ang mga pasyente gidasig usab sa pagpractice sa healthy lifestyle aron malikayan ang pag-atake sa asthma. Mga katropa, alang sa pagpahimsog sa panlawas, inom og Santhona Plus Gold alang sa naghahiusang Pilipino para sa Pilipinas. Ako inyong katropa, Almi Mata, XFM News.